For today's video guys, share ni nako ninyo kaning ako ang napalit karong buntag lang jud. So sayo pa kayo diri ang kanang delivery guys sa Virginia ug mao ni ang resibo. Then ang kantidad ani guys gamay ra man ni kay gagmay ra man sad nga items then 704 ra guys. Pero ginagmay ra man ang items atong gipalit pareha aning kuan ilahang sardinas. Tulon siya ka klase kani no o kani o kaning extra hot. So asa naman ta guys no naputol ta. Kaning ako ang gipamalit guys ginagmay ra ni pareha ning vinta kani tulo man ni sila ka klase so tagtulo-tulo ra pud sa ilaha kada klase. Then ang ako jud kuan guys kanang mapalit ko sa kanang delivery kung mahimo nga naa sila mga promo nga mga items mao na akong paliton kay mas makasave man ko ana. Then medyo dako-dako pud ato ang maginansya na guys, di ba? So pareha ning luncheon meat guys kani duha ra ni akong gipalit. Then kaning kanisad Australian makasave ta anig 5 pesos katong luncheon meat guys kay 7 pesos atong masave ato. Then kaning liver spread 7 pesos atong masave. Then kaning winner beef loaf makasave daw ta ani og 7 og 5 pesos sad guys. Then kaning meatloaf makasave daw ta ani og 4 pesos guys. So mao may nakabutang dire no. Kaning wala sad ko ka-try, wala pa man sad ko naka-try ani og palit guys sa lain nga tindahan kung naba pila ilahang diferensya sa presyo. First time man nako mo palit ana sa kana sa ilaha sa delivery sa Virginia nga naka-promo. Kay mao pa man sad ato ilang pag-urong diri sa ako ah. Then nako tip guys nga ihatag ninyo. Labi na kadong nagsugod pa ba og paninda guys. Kung magsugod ta og paninda guys, atong hunahuna kay inhanglan daghan ang kana nga items daghanon na to kay kuan sayop di na guys. Ingana ko sang una. Kanang daghanon ako ang kanang items niya. First time pa nimo nag-display og inganang items niya. Imo pang ikuan ba kung himyalitan ba o bestseller ba na siya. Duwa pa nimo himbaw nagkuan pa ka kumbaga naniid pa ba ka kung nabay mo palit. First time nimo maninda syempre imo pa man panidan ang mga tao guys og unsa jud ang ilahang pamaliton kay imo pa man na silang kuanon ba kanang kumbaga suuron yan kanang sa joy ganahan nila mao na siya guys. Mao na ang usa nako nga na kuanan nga ideas ba or nakatunan sa pagpaninda nga karon nakahuna-huna nako guys nga o gusto sad nako i-share ninyo kay para ma-apply sad ninyo sa inyong pagpaninda ba gamay lang inyong paliton kay para kuan kanang dili mapundo inyong puhunan then gamay ra pod inyong puhunan ana nga items nga kung di ba na may mga items guys nga dugay mahalin then hapit na siya maabtan sa pagka-expire gamay na lang pila na lang ka days ma-expire na siya kadto nga mga items guys kay dili naman kuan naman to nimo nga maabtan na jud kay mahibawan ba jud nimo kung manindahay na ka mahibawan jud nimo nga padung na jud siya pagka-expire. So ayun na lang na siya i-display guys. Kumbaga mao na lang to ang gamitan sa inyong for example sa kanang mga dilata masudan man na di ba? Mao na lang tong isudan. Ayun na lang pag ikuan nga ibaligya pa nimo bisan expire na no. Ayun na lang kung panid mo okay pa ang items nga kuan nga kamo pwede pa ninyo kaunon so kaunon na lang dili na pag
baligya kay mausa na ang usa sa kuan guys nga makuha ang inyong tindahan ba nga syempre katong nipalit guys musugid man to, mo istorya man to sa iyahang amiga nga mao na siya dira ang tindahan kanang nakapalit ko diha og items nga expired na. Oh, di ba? Nya, mukatap man to guys. Mo i-share niya sa lain, i-share po niya sa lain so makuha na ang inyong tindahan. So, mao na to siya guys no, og hinaot nga namoy nakuha nga ideas sa ako ang gipang istorya. O mao ra to siya guys. Ayo kalimot sa pag-like o share ani nga video then pag-subscribe sa inyo. Salamat. Ay kalimot sa pag-subscribe. Thank you. Bye-bye.